Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa daghang mga biyahe ni San Pablo isip misyonero, daghan siyang nahimong mga tinuod nga higala o mga kauban sa pagtuo. Duha niini mo ang mga magtiayon nga si Priscilla o si Aquila. Sumala sa buhat sa mga apostoles, gipaila sila isip mga Hudiyo nga nipuyo sa Corinto human mapahawa gikan didto sa Roma. Dito nila gidawat si San Pablo sa ilang balay o nagtigom sila sa pagpanahi og mga tulda isip panginabuhi. Apan labaw pa niini, sila nahimong mga kauban ni San Pablo sa misyon. Gani si San Pablo mismo niingon, "Greet Priscilla and Aquila, my co-workers in Jesus Christ. They risked their lives for me." Romans 16:3-4. Ipaabot ang akong pangumusta kang Priscilla ug Aquila, akong mga kauban ni Kristo Jesus. Gibutang nila sa peligro ang ilang kinabuhi alang kanako. Ang ilang kadasig sa pag-alagad nakahatag og dakong tabang sa pagpalapad sa simbahan. Ug kini nga asoy nagpasabot kanato nga ang pagpakighigala kung gibase sa pagtuo ug gugma sa Ginoo mahimong instrumento sa pagpalig-on sa tibuok komunidad. Ang tinuod nga higala dili lang mutabang sa panahon sa kahayahay, kundi sa panahon usab sa misyon o sa pagsulay. Sama sa mga higala ni San Pablo, gitawag kita nga mahimong mga co-workers in Christ. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagingon, "Make friends for yourselves by means of unrighteous wealth, so that when it fails, they may receive you into eternal dwellings." Luke 16:9. Wala kini magpasabot nga ang Ginoo nagdasig sa paggamit og daotang kwarta, apan iyang gipasabot nga bisan ang mga material nga mga butang mahimong gamiton alang sa maayo aron sa pagpangandam sa atong espiritual nga kaugmaon. Kini nga ebanghelyo nagtudlo nga ang relasyon ug pagkamatinud-anon nga pagpakighigala mao ang usa sa mga bahandi nga makahatod kanato sa langit. Unsay atong pahinumdom karong adlaw? Unang punto, ang mga bahandi angay gamiton dili alang lang sa kaugalingon apan alang sa Dios nung kabubuton. Kung tubig-tubigan ka, pangutan-a imong kaugalingon, kini ba alang lang bagyod sa ako o mas malipay ang Ginoo nga ako aning ipaambit sa uban? Ang una nga punto mao kini nga ang bahandi dili dautan apan mahimong maayong instrumento kung gigamit alang sa mga buhat nga maayo. Si Jesus nag-awhag sa iyang mga tinun-an nga gamiton ang mga material nga butang aron makabuhat og kaayuhan o makabuhat og mga relasyon nga magpabilin hangtod sa walay katapusan. Ang gahom, ang kwarta, ug ang mga kabtangan, mga gasabaya na sa Dios. Kung kini gamiton sa pagtabang sa uban, mahimo ning instrumento sa grasya. Ang mga tawo nga imong natabangan, mahimong mga higala nga magampo ug magdala kanimo ngadto sa Ginoo. Sa atong panahon karon, daghang mga tawo nga naningkamot in taon nga madato apan gamay ra ang nagtan-aw sa pagtabang sa uban isip usa ka pamaagi sa kaluwasan. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga ayaw himuha ang imong kwarta o gahom nga mahimong imong agalon. Gamitan ni aron mahimong alagad alang sa kaayuhan sa uban ug sa imong kalag. Ang mga bahandi angay gamiton dili alang lang sa kaugalingon apan alang sa Dios nung kabubuton. Ikaduhang punto, warning, dili ta makaalagad sa duha ka agalon. Sa ikaduhang bahin sa ebanghelyo, si Jesus niingon, "No servant can serve two masters. You cannot serve both God and money." Luke 16:13. Walay ulipon
nga makaalagad sa duha ka agalon. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa salapi. Kini usa ka real talk. Matuod yun nga panultihon nga magdala nato og dako nga pagpamalandong. Ang tinuod nga pag-alagad, dili pwede mahimong duha ang direksyon. Kinahanglan usara ang sentro sa atong kasing-kasing. Ang mga Parisiyo nga giingon sa ebanghelyo nga mahigugmaon sa salapi mao ang gipadungog ni Hesus. Ang iyang mensahe kanila klaro. Ang atong kinabuhi dili mahimong duha ang direksyon. Tungod kay ang usa niini mudala sa kalayo ug ang usa mudala sa kaluwasan. Sa atong panahon, daghan ang nalimot nga ang kalipay dili gikan sa kwarta kundi sa pagtuo, sa maayong relasyon ug sa gugma nga tinud-anay. Kung magpabilin ta nga tinuod sa atong pag-alagad sa Ginoo, makahimo kita sa kalinaw nga dili matimbang sa bisan unsang kalibutanong bahandi. Warning, dili ta makaalagad sa duha ka agalon. Story time. Ang mga matinud-anong higala, importante gyud kaayo bisan gani sa mga kaparian. Usa kini sa mga nakapa-inspire kanako nga dili lang ako mahimong higala sa lolo o sa lola o sa mama o sa papa apan sa tibuok gayud nga pamilya. Ang usa ka parokya nga puno sa mga parokyanong matinud-anon, usa ka dapit diin ang mga pari makapadayon og pag-alagad nga malipayon. Sa sama nga paagi, ang usa ka parokya nga may paring matinud-anon, mahimong usa ka dapit diin ang mga katawhan sa Dios makaalagad nga madasigo. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato nga gamiton ang tanan nga atong gipanag-iya, panahon, talento ug bahandi alang sa iyang gingharian. Bisan ang gamay nga buhat sa pagka matinud-anon ug sa pagtabang, mahimo na siyang dako nga grasya sa uban. Busa pangita ang paagi nga mahimo kang higala sa Ginoo pinaagi sa pagtabang sa usa ka tawo nga nagkinahanglan, paglipay sa mga masulubon o sa pagpasabot sa mga naglibog pa sa ilang pagtuo. Ang tanan nga imong buhaton alang sa uban, imo usab nga gihimo alang sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.